Kini igsuon sa kong bana, diri taon ni mitipon sa amua kay wala lagi trabaho. Nangisyu ni siyag numero pero illegal kay dili man konektado sa PCSO. Doon na ni siya ay amo lang iyang financer. Unya ato sila magbase sa resulta sa draw sa TV, swerte sa loto o sa PCSO. Pero araw inyo kayong masabtan ng akong sakilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Ewan ko ba kung bakit type kita? Di ka naman gwapo. Day! Ay, Kasi ikaw sa surtris gabi, Day? nagutong ari makamangutanan ako. Ako'y tigbula. Awan yung sultis ka notin nyo kung sa resulta. Ngano gutaong musulti man siya diri namo nga dili man mi mupusta. Musulti gid siya namo aron kami mo ay tigsangyaw sa resulta. Wa mo diha mayabag. Idangutana na ta. So, kabantay itong ngayon kang barato ako makadaog ko. Ay, mupakita pa kakag bakadaog ka, pikat nimo. Ay! Jagway bayas kanahan. Alya, kontra mo, akit siya kontra mo. Kalagot mangkud. Ngano lagi? Sa may problema? Isamti mong kisiyagita na? Daton silinga stasyo. Ano mo stasyo? Paglagot ko, ari mangutanan ako kung sinigawa sa sweltres gabi eh. Nagbipusta ko, anak. Eh, tubag ka lang gud. Indang waka kibaw. Ah, sige, bitaw tag-ingon, anak. Awa og mao, mangutanan na sad to. Amawa, himuo manuntang resulta diri. Kita may pangutanon, parawag utok. Eh, pastilan. Ay lang ko sukugod. Kagamay ra sinungda na na. Gamay ra lagi pero makalagot ba? Wa man ganita mo pusta, himuo na hinuntang tigbantay sa resulta. Wa sila mayabat. Ay, kada man kung manghud gud nimo gud. Oh, kay nga nom sa kanot sad. Mangisyo, unya dili magbutang diha kung sa resulta. Kitay hasulos mga mamusta. Ay na unsa makaoy. Sige lang ako inos kanot nga magbutang na lang resulta diya sa gawas. Ano dili sa mga tanag, mga tao ba dili na mo tanang mga tao na to. Ano, Noy? Ikaw, mang-issume jud ka ng swerte ni mo diya, no? Ng swertres. Unya daghan ang namusta. Magbutang ka diya sa resulta aron ang mga tao, ang mga diha, utan-aw na lang. Dili kay manabuwag pa nato diri syagit mo sa resulta. Ay, tuko kay ni mo manang nimo. Kaya mo iperming matumngan ay mga tanang kung ano sa resulta. Di po ko na pwede, Noy. Ay nga, magbutang ko diha. Eh, ano ibaw ko nga? Di daman issue, lisod ba kaya ba? Illegal biya ni amo. Mo, o nga. O ba? O. May bawaan yan ni Manoy nga ng issue ko. Kunya, di da makuhaan ng ebidensya. Patay ko. Kanang resulta, magbutang tag resulta diya sa gawas. Di ebidensya na ba yan na? Unya, nga numihimo ka man nga illegal maghadi ay na. Ay kamay ramong nakasuha Manoy. Eh, kitagmay ramang gudi. Pamungkas lang ba? May tayo nagpaagi oy kay gihasulas man nang imo mercy anong sinay mga tana. Oo, Manoy. Nyaon sa man, nasultihan ni mo imong manghud. Ako nitong gingnan. Uy, Islaw, basig ikaw ha. Mag-apil-apil kag pustaan ha. Basig ang atong panudan, madiskuhido ana. Haba di oy. Ay, magpusta ko anak. Kay wa di ay. Wow oy. Magani ko kay baw usahan ng pagpusta na. So, wa gyud ka mo pusta-pusta ana. Wa lagi. Diyo ko kasaway na pusta-pusta na. Panaran doon ay hearing. Pugit ito eh. Pagkakidot istorya ha. Uy. Hey. Ano daw ka? Nung sa kada, Mercy? Piskot yung mga tawhana. Huwag mga respeto. Ngano man tao, no sa may problema. Sa may kontra ni mo, ha? Idakin sa pa ka ng mga silingan nato. Ngano man lagi. Kalagot kaayo. Ngano lagi, gipangyuan gihapon kang resulta. Wa man. Wa man ka, ngano suko naman sab ka. Wala sila mangutanan ako kung sa resulta. Isugo na gid hinuon ko nga ipaingon si Kanot nga mopusta sila. Morning numero ha. Ihatag dis imong manghud ha. Oh? Kana na, mo nang listahan na yung mga ngal ana og ilan na ng kwarta ha. Totala na. Mao na tanan. Animal ba oy? Ngano gidawat sa mo? O kung sa may gusto nimo, nga kung balibaran ako, ingnon kong garbusa ko. Dili o pamalihugan, arte. Mo na'y gusto nimong mahitabo, ha? Ay ngano man. Ay, nangutan naman silang asas Kanot. Di akong giingnan nga wako kahibaw. Basig na asbay. Niya to?
Nangutana silang asa ko. Akong ginang mo pauli ko sa ato. Giingan man hinuong kong ipalihog kong ingon ni Kanot B nga papusta ko ng numeroha para karong hapon. Nadi akong gisuot ang numero. Onya, balibad pa ko. Ingnon ko nga bati kong batasan kung di ko musugot. Di ko ka pa malihugan. Mhm. Ay, anang manghud yun ni mo eh. Mugin na nakaingon. Sa? Sige, ingunin mo. Ingon ko nga kanang imong manghud may nakaingon nganong mi apil-apil siya ng pangisyo nga hasa na hinuunta na pagan. Sa man ni mo, mama niya pag inabuhi. Sa pag ginabuhi? Ngano, naa sa gibuhi ana, ha? Siya gabuhi na to? Nga siya mga atong gibuhi dinhi? Oh, Kanot. Ito naman. Oo, sabi na. Ang sana? Kuan manoy ka ng groceries ko manoy, groceries. Para nato din eh. Oh, na yung mga ham diha o tusino, mga hotdogs, itlog, ug uban pa. Yun na, diin man kuno kag kwarta. Na? Awasak pa na igaan man ko. Sinaigan. Unsa? Sibot may ipasabot na naigan kanot. Ay nadagaan ko ba? Usa sa mga nipusta nako baka nang nakadaog. Nya dako man siya gipusta. Maunang kuan. Gawas nga na ako ay kana porsyento sa kita, naam sa ko'y ako sa madagaan. Ya, lahat yung ng tips sa nakadaog. Oo ba? Unya, nakapalit ko usak sa kumugas. Okay na naman eh. Ha? Siga mo ng mata ninyo. Basta maigaan ako pero nuya, swerte kita. Wa ko magdahom nga ingon mo day ana kun mag-aser og swertres dagko sa gitaon. Nagpalit gud si kanot og bugas usa ka sako pero balig na po ra ka kilo. Gisuod gihapon og sako. Mao to nga murag usa gyapon sako. Wa ko kasabot masuko ba ko o malipay ba ko. Unya, uy Marie, kumusta naman ka? May kinasaag ka din sa bahay da. O lagi Mari, uy, unsaon mo naman tayo trabaho. Ha? Ngano ko unsa man pagkahitabo Marie? Ay, nanira among kumpanya, Mari, na bankrupt. Ha? Pwede ka sulti sa imong bana, Mari? Ni Pari Islaw? Wa mo siya magkiskot na ko anak nga wala rin siya trabaho. Mao ba? Ala, ay basig wa siya maapil og kataktak Marie. Pingano ko tao, wa man siya mataktak. Unsa magpabilin sa dito sa suot? Oh, ha? Lagi. Kami mag-uba na pagpanggawas na mugod, pagdawat sa among gamay. Mao pa wala gyud siya magsulti na ko anak. O, basig nakakita na sigla ang trabaho. Mausad no. Nya ikaw Marie unsa na malay trabaho nimo? O, racket. Racket na lagi nagmay. Unsa mang rakita nimo Marie? Nakay numero diha. Unsa mang numero ha oy? Numero sa telepono o sa cellphone? O di ba sabay? Dili, uy, laing numero. O unsa numero ha di ay? Numero sa swertres ba? Ay, mo pusta ka? Dili, Mari, uy. Nangisyo ko. O ha? Main na lang ni Mari. Pamugas. Isa mag-standby. Mausad no. Sahay ko, be. Sa may numero hain mo? Ana Marie, sa pagkatinuod lang no, nagubot gyud mi anak kadiyot tinhi tungod anang igsuon sa kumbana nga nangisyusad. Ha? Nga naman. Samukan ko. Eh mga silingan na mo diri, ari mangutanag unsay ni gawas. Nga di man unta ako may nangisyu. Sa gudi ay. Mao nang wa kay ko anak Marie oy. Ug buto na unaon no. Ay unay kay ko anak kay ako bayang bayaw nang issue pud baya. Ay, mao pa. Nahala, uy. Sige, uy. Di na lang ko mamugos ni mo, Mari, uy. Pero, nindot man kung ang taog mo pusta ka niya, pusta po ka diri. Para ba, kung mo gawas, doble imong daog. Unyag mapildi doble pod. Ay sus, may kunahuna ka man anang pilde. Ang imong daog mo imong hunahuna-un. Bitaw sad no, pero di lang sa ko Marie, pas lang sa ko ana. Ah, sige, Mari, uy. Ingna lang niya ako kung mapusta ka, ha? Ha? Tiksi ko, ha? Nasira na dahil ilang kompanya nga gitrabahoan sa kumbana. Mauna, wala na dahil trabaho ang kumbana. Pero anong kada adlaw man na siya mulakaw?
Magchinilas na sa noon. Ano? Ako man yung magsulting karaho eh. Sa ato pa karong pilduhan. O siya ikahatag na ko ron. Ang gaw man yung tawanan nga nung wak man magsulti. Maluoy man sa kumakunahuna ko eh. Pakigsultihan ako siya ni kapot. Ay, yan na rin ni abot. Uy, nag-uban man ko di si Kanot. Yung Islaw! Ay! Yung marika na dong. Ano rin? Sunda ko nga res kwarto. Dali. Ay! Kauto para ba? Ikaw mag-jir-jir? Asa balibaran? Adiyo to niya. Naon sa kawin nga nung gahubo ka. Oh, unsa man? Wala tayo buayan eh. Oh, nindo sa rin bago. Tay pa, hindi na mo ibot ako ipasabot, uy. Ha? Gusto ko makiksulti ni mo nga nung wa ka man musulti na ako nga nanirada da inyong kupaniya. Oh, Dinhi si Mariid na. kuon. Kung siya mo'y nagsulti na ako, nga wa na di ay inyong kumpaniya, nasira kay na bankrupt. Ano mo ka musulti na ako, anak? Oh, nga naman, pagtihan ka. Imong paablihan o balik ang kumpanya. Ay, dili na mo ibot ako ipasabot, uy, karaho. Unya, asawa man ka ako nimo. So dapat, mahibawsad ko. Kay dili ra ikay maproblema sa atong pagpuyo lakip ko. Gusto ko makatabang sad nimo. Unya, unsa na ko pagtabang kung ikaw mismo, di ka musulti na ako kung unsay problema. Kuan day, kining... Kapahipos man ka, uy. Suluhon man nimo ang problema. Ay, merci. Gipahungaw gid ako sa kumbanang akong kahiubos niya kay gusto niya nga siya ray maproblema. Di magud mahimo nga siya ra kay pamilya man mi. So dapat mahipawsad ko aron sa ingon makatabang ko. Pero wa man musulti mo tong nahiubos ko sa akong bana. Unya, Day, ebaw kung ay ubos ka na ako, day. Sorry na kayo, day. unya karon. Sorry na ba? Unsa man nimo ron? Nga wa naman kay trabaho. Misulti ka pa nako sa wa pa mo manira. Pag ginahinay unta kog pangitag trabaho sa nako para kun di ko makakita sa imong trabaho, at least di ta masiro ba? May kanon gihapon ta. Di mangyapon na mapas mo, day. Si dili uy. Nga naman, may nakitaan ka ng laing trabaho? Rakit lang, God. Bisa ginagmay. Ako masad ni, tigumon. Oo kasabot uy. Ako'y rakit, day. Kaon lagi hapon ta. Unsa ra kita? Aser? Asils pulis? Dili. Dili, asit. Asit pa ni mong ingon. Aser ba? Oh, unsa? Asit na di ay? Oo. Asit. Oo, pero kini nga ako gisudlan ron. Aser, dili asit. Unsa nang Asher? Isyu ko ng numero. Parehas kang kanot? Siya bitin na paso na ko, ana. Wag sa bungot baya nimong islawak ka, uy. Ibaw baya kang kontra kay na nako, ha? Ano imong mangisudlan? Animala gyud nimo, uy. Sa may gusto ni mo. Pas mo ta, hasta nga ato anak. Islaw? Ay kabalaga, temporary raman eh. Pwede ko mohangyo nimo islaw? Uy, problem. Ay, sige, ang yulang unsa man na. Dali, ipaduol ako, be. Ipaduol imong dunggan. Sama na. Sunod ka ni. Musulti ka, ha? Da. Udong ka na, ayaw glusiya. Nalusian gyud nako iyang dunggan kay naglagot man ko. Tungod siyang kahanggaw, nahibaw siyang kontra kay na akong mangisyu, mao magigituyuan sa hanggaw. Unya, Ay. Gunot sa ko kadit kay. Gawas na, dili na pungan, gawas na. sa deni uy. Uy, kahiyaw kayo, ulit. Kahiyaw kayo. Sa man ni uy. Uy, mga tiket man gud ni. Igikan tingali ni nangisyu ang kanahan. Ay, maglayo! Wala sili. Ha? Sakpan yung ka ikaw na yung issue na niya. Nabilibidin siya. Ay kung answer dili sir oy kanang. You're under arrest! Ay.
You have the right to remain silent. Ha? May katungod kang pagpakahilom nimo. Ha? Kung wa kay abogado, tagaan ka abogado nga gwapo. Islaw! Giangko ni Islaw nga siya mo'y nangisyo o siya gyud ang gidakop. Mo na akong problema ron. Unsaon ako nga matabangan ako si Islaw. Wa gid may kwarta nga ikapiyansa. Unsa akong buhaton. Pasagda na lang nako siya nga mabilanggo. Unsa man og kamo ang pasultihon, Mercy. Halo, Ate Pres! Ate Bang! Ayaw sa iyo maginanay! Malabi ako na! Ano sa Pepe tabliya Kuya Alan. Kainit, Salamat ay. sa mga nipalit og nigamit og niinom. Tawag ko na to si Ronalday. Good morning! Good morning! Salamat kayo! Binam! Hi, Ate Pres! Salamat kay Ate Pres. Sa tanan nga ng mga namati na to karon. Okay, Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Mercy, Ate Pres. Mercy. Oh, mercy. Have mercy on us. Okay, si Mercy, Sa Ate Pres. problema? Problema, Ate Pres, kay kaning iyang kuan, ba, manghod man siguro ni siyang igsuon nga na maligya, kinis kanot, na maligyag masyaw. Ako ka ng surtres nga illegal. Karon ang iyang bana na wagtangag trabaho na maligya pod og surtres nga illegal. Ang naglain ang iyang tiyan sa iyang bana at repres, wa makabantay ang bana nga gisundan taon nga kontra magyud kay ning Mercy ng kunang inana at repres. Gisundan taon sa mga pulis ang iyang bana pag-abot sa ilaha day guniti ka diyo tay kay naglain ko tiyan day. Gunita niya pagtanaw niya sus mga numero man mao may pag-abot sa pulis. You are under arrest. Sus, you have the right to remain silent. Siya mo nadakpan. Allah. Siya mo nadakpan. Mao ni problema ni Ate Pres. Saon niya ko no. Saon man yung pasagdan lang. Wara ba may kwarta taon ikapian? Saon man taon. Unsa may akong buhaton. Pasagdan na lang ka nako siya nga mabilanggo. Oh. Kisa may nag-ana ang bana? Oh, si Kuan, si Mercy. Kisa may gidakpan di ay. Si Kuan, si Mercy. Ang inanim niya ang pangutana. Unya nga nung... Giangko di gislaw nga siya nang isyo. Siya nang Giangko niya nga siya nang isyo. Ang siya mo ay ganang padakop. Siya magpapriso. Mao niya akong problema. Batabang na ko si Islaw. Wala ba taon partay kapiyansap? Sagdanan ako siya mabilanggo. Pila kay kuan anak mabilanggo? Kada 3,500 inana. man siguro natin, pre. Ha? 3,500. Ang piyansa? Dili ang priso. Ay, kadang ko araw natin, pre. Sure, tres. Maral lagi. 3,500. Kanang Ang piyansa illegal. pero wala yan sa priso. why preso natin, pre. Bayad ka. lang. 3,500. Adi manghuam na lang ka nga to sa imong coordinator kanang kinsa iyang gikuha na. Pero, Kinsa may- mag-provision ka na, pre. Illegal may lang grupo. Illegal man. Provision ka. Kinahanglan ka report, anak. Kada buwan. Amo ba? Pero wala kay bayranan og Wa na. report. Nasa tayo pangambit lang. Be. Sige, be. Lucas 12, kapitulo Lucas kapitulo 12 bersikulo 58. Kung may mukiha kanimo paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anapa kamo sa dan. Aron dili kaniya dadon ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalog kaniya ngadto sa bilangguan. Nya, pulis mong gini kadako pa, di ba? Mao ni karon unya na priso na sad ra ba? Oo. Katong gingon ninyo nga unsa to manghuam lag unsa to? Piyansa piyansa. na lang. Magpiyansa na lang. Oy, day, Mercy. Kana imong amo, kana si Islaw na amo. Oh, Nya kargado ka ng mga amo, mao na imong piyansa sa ilang mga aser. Amo ni kanot. Piyansa, manghuam siya. Amo ni kanot di Amo ni natural kanot. gyud na ati pres. Nga? Natural gyud na og naan sila amo ati pres. Kato ilang amo, natural gyud na. piyansa. Kun madakpan ang iyang mga tao, mao imong piyansa gyud. Oo. Oh, ana gyud na. So dili Natural. siya so dili kay siya magproblema lan parte sa piyansa. Dili ka mo problema ana kay mao gyud na ako ni baw ansad sa uban ako mga. Ibutan tayo lang amo mo na coordinator. Oh, mao ginana ati pres or mao financer. Coordinator ba na? O, Financer. Financer, no? Financer. Dili kay ko kas ka. Ang coordinator di ay lain to. Lain mo to ati pres. Katong mo kuha sa Kubra tanang sa tanan nga mga kanang kwarta. unsa imong
Oh, pilay kita ni mo diha. Unsay number? no? Oh, mao tay coordinator nga. Mao tay kuha sa tanan nga ilahang mga tao nga mga Ka-usher nila. Oh, mao tay makuha, mao tay coordinator. Kanang Kana financer lahi gina. Ano mo bayad? Mao na mo bayad og dunay mga igo nga dagko. Dato pa, kani kay si Kanot may nagpasud niya, pagkitabang sa ni Kanot, dayon sa ilang amo. Kay pananglitan og dili mo tabang iyang amo, kuyaw og mo musulti ng asawa dito sa mga pulis nga mao ni amo mo ni nagkaigo. Wa man sa kay bawo yung asawa kay lagot mas mercy ani. Wa kay bawo kinsay financier ani. Ang imo ana dong patabang lang yung kanot. Tabang ka. Oh, tabangi ko kanot kay ikaw may nag pasudsud ako ani. O si Kanot pinabaw kita ilang amo. Kay lison po gisulti na nila ilang kamo. Amo inaana kay ka. Magkutrahan man pud ka. tiklog yung ka. Oo. Tiklog yung ka nga Eh, na lang, masulti. hilom na lang. Hilong na lang. Nga mga lang yung tabang. Kay, Oh. Tabang. Kasukas. Oh. Makaso mo yun natin pres, mabot mang yun na skimunda. Ato rito piyansahan. Ang sanang kay Mundalan. Ha? Ang sanang kay Munda. Munda ka lang. Ako di agong mga kaso Muli, nga mga ato dito ang kuan. kaso hiring-hiring sa mga kuan. Ang mga attorney, abogado. Di na amta na sa kapitol sa una. Karon skimunda na sa per 4. Ganun nagkimunda si meaning. Ang meaning mo na sa angang mas building at pres. Ay, Abi na kong tao ng Kimunda. Dili, ang angang sa building ambot nga ano na. building na ito Ang ulag yung duolo nila Goliath, si Kanot. Kaya may nag-recommend ni Islaw. Oh, Ayun bitaw. si Islaw nga, okay na kay temporary ra kuno niya. Sa una timingan man. Alisod. Oh. Temporary, pero timingan man imong asawa pag yun, bida. Doon lang mo sa inyong ana na lang, patabang ni Kanot para ang inyong financer, inyong amo, mo bayad yes kuan. Hangyo lang yun no. Ya, dili na mo usab ning ana no. Ayaw lang yun mo ana, dong kay wag yun ayaw na O, sige, bida. Oo, abi man ko ni mo Goliath, mo magataw na yung panginabuhi sa Oh, sa uban lagi taon pero kuan kita, ano pero ako pa ni Ate Pres, musod lang yun siya legal nga kuan. sa mga legal. Kanang sa PCSO yun, kanagong naamo Sa gay. may puhunan, labi na puhunan Goliath. Mao sa lagi, musod siya kanang legal nga kuan, puhunan lagi. Pero ay na lang yung padakop. Ay nalang padakop dong ay. Anak na lang no. Dagan lang ko to Kaya ba. ka nila lingi-lingi si Bulo yun, nabay Sa mananakop. una ilang kwarta, matawag ba ni kwarta sa hangin dili? Dili po Ay hinaguan mo na nila ba. Sa gili? Ako, katulad pa niya ang asawa, tebingan. Ah. Okay naman, ang iyalo yung asawa ipapreso, sabot lang sila. Eh siya ba yung trabaho? Sabi trabaho niya nga, answer man po siya. Oh, ang asawa may dakpan. O lagi niya, O, di giyagyan sa- ko. di sa- Lain mo sa kayo, igulyat. Sakto na tingili ma'am. Dili. Ako nga. O madakpan ako asawa ako ipapriso. Nya ilisa na ko Ilmia. At kisa ba si Elmia? Ilmia Gumis. Kapag mundo hada, Lang! Alam! Ah! Dili man magpapreso si Islaw, dili po magpapreso si Mercy yung asawa. Ako yung magpapreso, kinagang laki dito. Dalawa na pinaga dito na panon. Yun ako ang puzzle, Tihon.